nakabadlak, naka-highlight or nakabadlist, even when there is no clear proof that they truly cause the result. Unsa daw, pagtuo siya bang sa tanan daw natong buhaton, mga buhat nato na daw mga signs, mga kaning mutuo daw ta nga magbutang tag mga circle nga prutas, magkatag coins ana. Pagtuo daw siya nga maghatag og buinas ba? Swerte sa atong panimalay. Even nakabadlis na bisan nga walay klarong kanang proof or kana bang ebidensya nga tinuod yun na nga mo'y maghatag og panalangin na to. Amen. Meaning na dili na ako ang gamagama nga murag bitter kiko sa mga nay mga ning tuo gid ba. Di ko bitter sa mga ning tuo na mga tuo ha. Pero mo di meaning niya. Pag tuo siya nga wala di kasiguraduhan ba nga bisan og na even bisag wala kay klarong proof. Brag basin ra god, basin di ay surtiun ta. Basin di ay. Kini nga na ba? And lain pa nga meaning yun sa nina. Ang superstitious daw, believing something has power or effect. Kabantay ka nang mukuan ka ng mga toto, basin di ay pod. Sulay na lang kubuta, basin di ay pod. Wala man po'y mawa. Kung atong sulayan ba, tuo kas Ginoo, tuo pagkaaning totoo, di doble ang panalangin. Pero nga na ba, nagtuo ka nga na gahom, naipikto git ba? Once ka mo tuo ka, pero yun siya na, without biblical or scientific or legal nga basis. Bisag walay, nakasuwat gid sa Biblia, nga tinuod ba dyan na, pamasin ra god. Maong ginandan, naanad na magud mi nga kada Pasko gyud magpakaon. Or basta New Year, magpakaon gyud. Kinaandan na magud siya. Kimura man ko gibless pud mi pag-agi. Tanawa ron, na negosyo na mo, na dagko kay income. Okay, meaning na ang nagpamatuod nga ang mga superstitious walay kasiguraduhan. Meaning na mismo na, ning unay sa siyang meaning. Sa unsay definition niya ba, ning unay mismo sa iyang definition nga, ang superstitious, o ang totoo, wala di kasiguraduhan nga maghatag o panalangin or swerte sa atong panimalay. Amen? And tagaan man ako example sa nagkalanlaing nation or country nga nagtuo jud sila ba? Samot ta kay hapit na bitaw New Year, nagtuo jud sila nga kaning mga butang nga maghatag yung nagswerte sa this coming year 2026. Tanawa, una magsugot tas China. Ilang pag kinsay nang hatag naging red envelope. Kung ako masayap gitawag na siya hangbaw or ampaw. Ampaw na no? Dili po ko mang-judge kung manghatag mo na mo og naka-red envelope ha. Dili ko po na mo isalikoy na, basindig na. Bitaw, nausura ba dyan ni Kayog? Sa una, nagtuo ko nga, maybe, kung ano na siya, nindot manggod siya nga envelope, color red ba? Mo yung pagtuo nga nindot ra. Pero according or matod pa sa mga Chinese, kanidong muhatag ka o budawat kag naka-envelope color red. Swerte. Grabe income na badawat ni mo. Mo ilang pagtutuo superstitious niya. O saan sa mga superstitious niya? O wala ko ming judge ni mo kung karong New Year or pag Pasko nang hatag kag naka-red envelope. Kinagtuo magod sila na sila'y Diyos nga gituan. Nga once ka mo-obey sila ani, panalanginan sila ani nga Diyos. Gitawag ni siya nga Diyos nga mao si Chai Shin. Down please. Mao ni siya na malipayon kig naong gagunit o gold. Gitawag na siya the God of wealth. Unsa daw? The God of wealth. Naadi ay naka-red envelope. Actually, nakadawat po ko nga na, bitaw gabi Naman kayo ng hatag ba? Mo di ay, sa diyang nagtuon ko, dito rin ako na-gets ba nga, mo di kasagarang mga businessman, mga hatag gid sila nga na, kay they believe, samot nag sa business bitaw, ila yung pagtuo nga, muhatag kag ingana, dubli ang madawat ni mga income.
Muna sa mga nanghatag na ka-written envelope. Wow, sana all. Panalanginan ta ni Chaishin, the God of Wealth. Paldo. Actually, nakadawat ko nga na gabi ipod. Kay dato jud po to sila. May nakaanda nila, nakagisnan, kumbaga sa Tagalog, mga every year, manghatag gid sila naka-red envelope ba. Superstitious belief lagi daw. So China, ug na-adopt ra na nato. Kining Pinoy, biyapot, kay hilig-hilig, kay gawat-awat ba. Bitaw, kunsip mga pampabuinas, bitaw sa laing nasod, adapon dayon, lain pa sa aritas Thailand. Kay ba magunsan pasabutan kwarta sa ubos, sa ibabaw naglamano. Kinsi makagetsun tagaan akong pampabuinas. Bitaw, nagpasabot ni siya, matod pa sa Thailand, gatuo sila sa once ay kaning umabutay bitaw nga bagong tuig, bawal nila ang mupabaylo og kwarta. Kay nga matod pas taga Thailand, malihian daw sila kung mamaylo kag kwartaan ang bagong tuig. Malihian imong tuog, tibuok tuig, nga sige kag pamaylo. Maoguro na si ate mo na sila ko na kay gutang. Mo nang ayaw jud pabaylo. Ito, matod na nila nga naman. Nagtuo sila ni the God, si Prap Home sa pag-pronounce na. Kanina kaning tulo ko buknaong. Mo ni siya nag-bless tibok nga household. Kumbaga siya may kanang spirit nga mag-welcome sa tanang panalangin. And kung kung magpabaylo ka sa bagong tuig, mawalason din mo tibok tuig. Magkapuliki kag pamaylo daw. Mo ni usa sa mga gipadak-an kanila nga tuo-tuo, superstitious belief nila sa bagong tuig. Mo na mga ate o mga kuya, ay mo pabaylo ha. Malason jud mo. Bitaw matod na sa Thailand ha, superstitious belief. Balikon nako ang superstitious belief unsa to? Walay kasiguraduhan. Pamasin ra ba? And lain pa, magraw ka ng world tour, ni ba? Aritas Brazil. Masa nakaapod sa Brazil? Sa Brazil, naanda nila ni ngani. Sa pagtanong na nyo. Aram mo taas, pwede mangambak. Kinsay ning suway, ano yung ambak-ambak pa sa bagong tuig. Kaya nagtuog mo taas. Nya ning taas. Bitaw matod pa sa Brazil, gibuhat ni nila, gitawag ni siya og kanang ilang pagtuo, jump 7 waves. Gitawag nila sa muambak 7 waves. Kay ba mo unsay kanang benefits nga ilang makuha once nga mag-ambak-ambak daw sila 7 times? Nya, samot nagduol kas dagat kanang ga-wave gid ba? Nay gagabawod good. Ilang pagtuog yun, sa word nga 7 means completeness. So in short, ang panalangin, kumplito yun. Way kuwang. Tanang musod nga mga panalangin, di musipyat. Kumplito yun ba? And naghatag ni siya og good luck, prosperity, naghatag ni siya protection from harm. So naghatag daw po ni panalipod kay wave man. Baludon ra ang tanang mga malas ba? Mga malas sa kinabuhi. Naghatag na po ng protection sa gugma o sa relasyon. Uy, sana all. Makambak tarang bagong tuig. Maghatag ni siya since wave, anuron daw ang mga malas kaniadto o maghatag sa new beginning. Grabe, no? Basin yak ni magambak-ambak ni New Year, ha? O basing matimingan ba, present ka ng labi to, midweek mo na, kawa ko masayop. Then mag-midweek, ano ba? Dasig yung mga ambak, ano man Pampawakas malas ni today. Bitaw natot sa Brazil, nagtuo sila nga 7 waves, ambak kag kapito. Grabe yung panalangin maabot. Ano na po sa ancient Rome or sa Greece? Kato di ay Diyos-Diyosa nga ilang gituan. Moto ang Diyos nga si Yamanza. Gitawag na siya Goddess of the Sea. Munang magpadultas dagat na makaambak in buhinasun daw. So aritas,
kuha na pod sa Greece. Kani, kasi nakasuway ane. Mao ding pagdong na mo sa inyo gakatag ng sinsiyo. Ita chokra. Kinsay nakasuway ani pagbag-ong tuig or mga nakakita ragod I do believe wala na naani. Amen. Wala na itong mga tawaning naanan totoo. Natinga ko ba ang suit ko sa among silingan? Anong kakatag maning coins sa lamia pa mo niton lagi jud? Kitaghan man itong mga coins ba mga sinsilyo nagkatag sa sahog. Sa akong pagdoon, nasabtan ako, na kanili ay pagkatag nila coins, nagtuo sila nga panalangin. Grabig income pod. Ang panalangin gakatag ba? Lilisod pangitaon. Mo ilang pagtuo. Matod pa sa tagawan. Down ari na puta sa pinaka-famous nga atong muna ilang Diyos, mo ilang Diyos nga tuan nga maghatag na panalangin nga tuan nila. Last, Aritas Pilipinas. Pinaka or gina-apply na to once nga moabot ang bagong tuig kaning mangulikta og lingin nga prutas. Tenga, tumi mag-New Year sa inyo, mga kuya. Bitaw, natinga ko ba, anong busy do kayo mga tao, o tanawon bitaw nimo sa mga market, mga prutasan, naghahanap kang lingin prutas ay. Natinga ko ba, nga naman yung magkulikta sila nga na. Kay sa Pilipinas, manggod, actually, na-adapt na to ni siya sa Chinese, mga Chinese. Kusog ang Chinese, ane. Yan, na-adapt na ba kaniliging mga Pinoy, dali king mutuog, mga totoo. According pa nga ni sa study, mas mutuo, tas totoo, kasi sa tinuod pag nga pagtuo, tinuod. Eh nagto, kaya ba mo, say pasabot nga nung circle. Nganong circle jud nga mga prutas, nganong dili tong kanang kaunsa pa ng pormaan, nganong dili pwede ng balimbing. Ang circle nagpasabot siya or round shape nagpasabot siya continuous blessing or no end. Circle man. Way undang nga panalangin ba? Mo di ay, and lain pa pag kabantay mo dili usara ka prutas ang ilang gigolekta daghan. Pagpasabot og many fruits nga lingin, daghang panalangin nga walay katapusan. Wow! Modeng kusog dito mangulikta. And lain pa, pagkabantay manaway daot, sweet tanan tamis. Kinagpasabot po na, sweet atong life. Kanang tamis ang atong kinabuhi ba for the whole year. Grabe no? And kay Boga, kinsa nga Diyos ang ilang gituan nga maghatag panalangin ani, same nga God nga gituan sa mga Chinese. Kani siya, si Chaisin. Kabantay mo sa atong pag-word tour nga mga superstitious. Sa unsay gituan nila, antod mabuta sa Diyos nga ilang gituan nga maghatag panalangin. Ato nang tun-an niya ron. Unsa ginito title to? Superstitious delete. Nakoy pangutana are. Why superstition must be deleted? What if ato ding giadra pastor? Christian ko. Mutuo po kong ingana. Di ba nindot? Doble ang panalangin. Doble ang blessing nga mabot this year. Umagoroy sa yupod. Kumbut nga nako og kanang pampambuinas akong tricycle. But nga nako og pampabuinas ang akong tindahan. Umagoroy sa yup ni nga na ba? Ngano kinahanglan pa man natong diliton? Ang Biblia nagtudlo ginatong kinahanglan diliton nato na nga na mga totoo. Bisan pag Kristohano na dili, kinahanglan natong diliton siya. Kay ba mo nga no? Natay tulo ka punto why gikinahanglan diliton nato ni mga totoo nga naanda nato. Amen? So tulo lang para masabtan nato nganong gikinahanglan natong diliton siya. Di man siya harmless. Wa may nadwa na mo pastor. Wa may nadaot na mo ani. Pabutang ragod na ana sa may naana. Kay ba mo? Atong tanan sa tulo ka butang. Down please. Muna unang punto na to para masabtan na to nganong kinahanglan dilito na to ng mga totoo. Unang punto, atong dong anog basa? It replaces God and abominable in His sight. Unsa daw? Gipulihan na to ang Dios o wala kahimot or dili maayo sa pananaw gid sa Ginoo.
kung muapil taan ng mga totoo. Kaya ba mga yun sana to pagpuli ang Ginoo ng mga totoo? Nga na magud na, nintuo ka Ginoo, sakto, simba ka, tinuod. Nag-Bible reading ka, tinuod. Pero pag abot sa New Year, naandan man, magbutang tagpampaboynas, pangpaswerte. Nariplisan nimo ang Dios tungod kay ang imo namang pagtuo nga maghatag panalangin nimo wala naman sa Dios kundi naa nas prutas. Sakto no, nariplisan na to ang Diyos, wala. Nariplisan, napulihan. Kay gato man ta nga ang tibuok nato nga kinabuhi nga magpanalangin nato sa tibok tuig, katong prutas di atong gibutang atong trasa prutas. Nagkatag-tag coins, kinagtuotang ang tibok panalangin for the whole year naa sa coins. Susi, napulihan na nato ang Diyos. So di siya maayo. And kay ba mo nga nung abominable or displeasing kayo na sa Ginoo, o wag yun nakahimot iniya, hinumduman na to, bisan katong upat lang ka mga country nga naay mga superstitious belief, nagtuo sila adto, dili sa prutas, dili sa kwen, kundi sa Diyos. Maunang abominable or displeasing gina sa Ginoo. Maunang dilito na to na. Kaya nga naman ko sa nagtuo ka Ginoo, pero nagtuo po ka sa Ginoo nila, munang di ginakahimutan sa Ginoo. Kaya ingon sa Exodus chapter 20, verse 3 to 4, ingon sa nina, ayaw pagsimba ug laing Diyos, gawas ka nako. In verse 4, ayaw pagbuhat og Diyos, o larawan sa bisan unsa didto sa langit, o dinhi sa yuta, o sa, saan yun sa? Diha sa tubig, nga anaa ilalom sa yuta. So ingon ang pulong sa Ginoo, di ta magbuhat og mga Diyos. Once nga mutuo ka ng mga superstitious, nagpasabot na po na og simba nimo to sila. Ang mga Diyos, dili tinuod nga Ginoo. Once nga ming tuo po ka, ming apply ka ana, magkatag ka coins, magambak-ambak ka. Nagpasabot ana, ming tuo po ka sa ilang mga Diyos, nga binuhat ras tawo. Hinumduman nato nga ang atong Dios dili kitay nagbuhat kundi siya may nagbuhat nato. Amen. Hinumduman nato ang atong Dios nag-create sa tanan, dili kita pa mo create para niya. Kaya kung imong basahon lang, kung nakabasa lang ka sa Genesis chapter 1, makita na nimo daan nga gipanalanginan na sa Ginoo ang tibuok kalibutan. Gi-provide na sa Ginoo ang tanang panalangin. Gani, sa dihang na-provide na sa day 6, unsay ingon sa Ginoo, dumalaha ang tibuok kalibutan. So naa na ang panalangin, ang ato lang dumalahon. At imanon ang panalangin. Sakto? Kaya ba mo nga nung ning dato kay ang Chinese? Kaya kita mo kitig pamalit po. Kaya ba mo nga nung ning asinso kay sila, pugihan kay sila manarbaho. Kung naa sila business, magtinabangay kitang mga Pinoy. Naay mo asinso, magdinautay. Mo asinso kagamay, dauton ka. May lami, magunin yung tinda. Lain mo naglasa. Kabantay mo, di ta mo asinso. Kusog kita mang daot. Naipanalangin, wala. Wala. Kaya ba, wala yung asinso kay Pilipinas? Dili lang kay kusog mang daot. Pagkawaton man po. Sorry. Sorry. mga ngawat. Ultimo leader, mga watay, masinso ta dili. Gikurap man pag-apil. Muna mo asinso kay ang Japan, ang Korea, ang mga Chinese, kusog kay sila manarabaho, kugihan. Ang nakanindot pa nila, magtinabangay, kita, magdinautay. Mo asinso ta dili. Kung imong tanawon gyud ang ilang mga buhat, kugihan kay sila kay ngano, ang panalangin, gi-work out nila. Ang panalangin, gihaguan din nila. Kita, mas daghan ang tambay sa Pilipinas kaysa nanarbaho. Di ba tinodran? Mas daghan ang tambay ay. I-blame pa ang mga dugaya maabot ang 4-piece ay. Dugaya maabot ang tupad. Di ba tinodran? Daghan kaayong tambay, nagsalig ras ginikanan. Oy, sorry sa mga bata noon, joke. Munang digid mo sinso.
Naay panalangin gihatag ang Ginoo. Munang sugo sa Ginoo, i-work out na to na. Murag og yuta, dako kay kag yuta 1 hektar. Nangandoy kag panalangin jadi nimo tamnan. Kini si student Bible student si Rick hilig man jud ni pananom. Makaingon mo jud ta kung nakaitanom nam jud kay anihin, di ba? Munang nagtuo ko, ang panalangin gihatag nas Ginoo. Ug ang maghatag og panalangin ang Dios lamang. Amen. Maunang delikado og need na tong i-delete ng mga superstitious ngano gani kay napulihan naman nato gid ang Dios. Og pananaw sa Ginoo dili gyud ikalipay nas Ginoo kay nagtuo tas mga Diyos-Diyosan po nila. Hinumduman ito ha, ang Diyos-Diyosan nila binuhat ras tawo. Ingani mo yung nakamuot na, nay nagtuo man God. Nga natay Dios. O kana mga Diyos-Diyos sa laing nasod, gatuo po silang ni-exist gina. Yaning hatag og panalangin ba? Pero mo ni pinakasayop gid nga mindset. Wala na silang ming exist, imagination na natanan nila. Ang tinuod nga ning naa ming tungha kaning Dios nato nga nasa Bible. Kay maumon jud ni nagbuhat sa tanan, amen. So man hopefully ayaw pulihi ang Dios, ayaw ibalhin inyong trust, inyong faith, ayaw ibalhin ang inyong pagkanang nagtuo mo nga panalanginan mo anang mga prutas, anang mga coins, anang mga red envelope. Kay dili na sila ang naghatag panalangin, binuhat ra na sa tawo. Kay ba mo kinsa na panalanginan dyan na ang namaligya. Dili kita ni palit. Lain pa, ingon pa sa Jeremiah, walay bili ang tinuhuan ni ini mga nasura. Dito sa lasang putlon ang usa ka kahoy, see? Unya kulitan sa mga magkukulit, og hapinan, og plata, og bulawan. Sunod, pagkahuman ni ini, gipatapot pinagiglansang aron dili kini matumba. See? Kanang mga Diyos-Diyos sa laing nasod, binuhat ras kahoy. Bato man to, pastor, bisan pa. Gold man to, bisan pa lagi. Binuhat ranas kamot. Sumpay pa gani anak, kung sumpayan ba dyan nato, ang sobraan ng kahuya isugnod. Si ani na to makita ba? Luoy, alin lang tas Pilipinas, sa luoy kay ang Pilipinas. Kusog kita mo adapt ang mga tuo-tuog yun. Maunang nareplisan, napulihan na nato ang Dios nga tinuod naghatag panalangin. Gani ang gospel na limtan na pud nato. Kaya di naman ta mutuo sa Bible. Mas mutuo naman ta na kay buinas-buinas lagi. Muna kabantay mo daghang mga sugarol, di mo tog Bible nga naman. Mas ganahan sila buinas-buinas kay pangsugal god. Beto. So nasabtan na to nganong kinahanglan diliton ng mga superstitious. Kung sa una nga punto gani, kay nag-replace siya sa Dios nato og abominable, displeasing kay sa pananaw sa Ginoo gid maisan. Amen. So arita si kaduhang punto nganong or need kaayo or necessary nga to nga i-delete ng mga totoo. Aritas point number 2. Can we please all read? Amen. God commands truth, not tradition. Kinahanglan natong diliton ng mga superstitious kay ang Bible ginagtudlo natog kamatuoran. Dili tuo-tuo. Ang tradisyon mauni tuo-tuo. Nakoy example na hindi ko magmagic ha. Kung giunsa pagpuli ang kamatuoran sa mga totoo. Kidaghan lagi, daghan ning apply ana, imutuon na lang buta kay daghan man gud pod. Kay ba nga ni sana di ko magmagic ha. Unsay nakita niyo nga kwarta ning tubangan? Unsa ning kwarta 50 pesos. 50 pesos ang kamatuoran. Nga kwarta dun nga 50. What if muingon ko 500 lagi ni. Ki-feel na ko. Ay pagbuot. Ay pagbuot tibay na. Feel na ko 500 yun eh. Kung akong tuhuan nga 500 siya, mausob ba ang kamatuoran nga 50 siya? Dili. Dili no. What if kamong tanan muingon 500 ni?
What if kamong tanan? Tagaan ako 500 kada usa. Moingon jud nga 500 ni. Mausob ba ang kamatuoran nga 50 ra ni dili? So dili. Bisan pag tanang kalibutan mo ingon 500 lagi ni. No. Dili mausob ang kamatuoran nga 50 pesos lagi ni. Bisan pag daghan ang gaingon. And same sad na sa Bible. Nga may nga, uy, daghan may ming tuugod, daghan may ming awat anang mga magkatagog coins, daghan magumi, na tradisyon naman gud nga magbutang gyud mga lingin nga prutas. Pero same na sa akong example ganiha, ang truth dili gyud mapurihan. Amen. Dili mapulihan lagi na bisan pag unsahog pamugos nimo, bisan pag ang tanan ming apply na ana, ming tuo na ana, dili mapulihan ang kamatuoran nga dili na tinuod nga panalangin. Kundi ang tinuod is mao lamang ang pulong sa Ginoo. Amen. Muna igingon niya sa 1 Timothy 4:7. Apan likayi ang mga himong sugilanon nga dili angay isugilon. Mas ganahan pa ta mo share ba? Uy, bless kay na sila nga tindahan kay kada New Year manggod kay magpakaon. Kada New Year manghatag manggod na sila. Pero pulong sa Ginoo di tagalang share ay. Sumpay pa ana. Hinunua, bansaya ang imong kaugalingon sa kinabuhing Dios nun. Di ta ana, aritas sugilon. Unsa dagingon sa pulong sa apan likaye ang mga himong sugilanon nga dili angay sugilon. Tagaan mo na ko brief context ana nga verse. Actually ang historical context ana anong gisulti na ni Apostle Paul ngadto kang young pastor Timothy tungod kay ani magud nga time nagpastor si Timothy anang bata pa ningsud ang mga false teaching. Mga di maayong tudlo ba nga mooy rason nga nalayo nino ng mga Christian ngadto sa Ginoo. Kay ngano man nindot man paminawon do to nga false nga mga teaching. Mga sayop nga pagkusog kini ani nga time. Munang giwarningan gyud si Timothy ni Apostle Paul, "Huy, pagbantay." Ayaw pa ilad. Daghan kaayong mga Jewish nga nagtudlo og di maayo ani nga time. Munang giwarningan niya ni Apostle Paul si Timothy nga pagbantay ani mga hinimo-himong sugilanon. Gani ang nakamaot or naka-danger pa jud ani. Tungod sa mga hinimo-himong sugilanon, nahinay-hinay nang nawa ang gospel ani nga time. Ang truth mao ang word ni Lord, nahinay-hinay nagkawa ani nga time. Munang giwarningan gid ni Apostle Paul ang taga-Epeso. Especially si Timothy sa Epeso nga nitang magbantay. Kibisan pag tradisyon, daghan ng gaingon nga, buhay nason lagi ka. Swertehon lagi ka this year. Ang saysod saksay ni mo. Kambing. Pag me'era 7 times this year, grabing panalangin mo abot. Na tradisyon na, naandan na. Pero ayaw kalimti. Nga wala ing truth, wala ing nagsuldi kamaturan, kundi ang word lamang ni Lord. Amen? Muna hopefully, ayaw gyud pagbantay mo nga dili mapulihan ang kamatuoran sa totoo lang. Amen? Kay bisan pag feel nimo nga murag oy giswerte ko ron ba? Ang truth di magbase sa imong feelings. Ang truth dili magbase na kung daghan gaingon nga oy nindot ni tuo man kana nila di. Ang truth mao ang word ni Lord. Manang hopefully same sa as giwarningan ni Apostle Paul ang taga-Epeso. Hopefully mutatakpo ni sa atong mga kasing-kasing ugunahon na wala laing truth kundi alamang ang word ni Lord. Amen ba mga igsoon? Ngoto ikaduhang punto nga need natong diliton ang mga totoo. Sa kita title na to, superstitious delete. Dili na na belief kundi delete. Dilitan na na. Before to go sa last na to nga point maigsoon, sa ganitong first point na to nganong kinahanglan diliton ang mga superstitious, it replace God and abominable in His sight. Ikaduha, okay,
God commands truth, not tradition. Bisan pag naandan na ayaw hinto na buhatan na gutro. Okay, mag-gather kag prutas, God, para ipakaon ra. Pero kung mag-gather kag prutas, pampabuinas, nabi tayo, uban, dili pa ipakaon, kundi pa maman ang New Year. Itong bata ko na tinggal, lami, kay kaon na itong galingin, bitaw niya, ay, sarakan kay pa maman ang New Year. Ayaw hinto na buhatan, isuon. Kay balikon nako, ang point number 1, nagtudlo na to, ang diliton siya angay tungod kay ning tuo naman ka sa mga Diyos-Diyosan God. Di siya maayo. Na-replacean na nimo ang Ginoo. Ikaduhang point, ang pulong sa Ginoo nagtudlo ginatog kamaturan. Dili tradisyon. Bisan pag naanda na, please in town, dilita na. Especially Christian na ta. Amen? Ikatulo nga point, nganong need na tong diliton siya. Pwede ba itong anong basa? And 1, 2, 3, go. Tinood ba ron? Amen? Ang superstitious mga totoo, naghatag yun or nag-promote o kahadlok ilabi na anxiety. Tinood. Kabantay mo anang gabiyahi ka, nyanay ning kalit og tabok or labang itom nga ireng. Kaya ba mo, naghatag yun fear bitaw ni mga totoo. Kabantay mo, mahadlok mo na. Na ito utuupod nga maghatag na to kahadlok kaning mga nilkater kagabi eh. Nanunglo daw ka na. Kini magkagot kag ngipon, usanas mga totoo nga maghatag na tog fear. Kaya ba mo tong nagbiyahe, naglakaw ra ko ha, nakoy na ning labang ug kalit itumon nga iring ba. Ingon sila para ma-break or maputol na nga sumpa, mubalik kas agi, balik bugo. Imahadlok, kumalason. Daghan ka ay mga toto, especially kaning New Year. Sure ko banha na kayo rong New Year na pod. Kaya ba mo sana nga na magbinanha? Pabuto para pampawa sa malas. Sa mga Chinese, ba po yung nagpasimuan? Nabuti ka joke nga, what if sa gawas ka nagpabuto? Di manood ang malas. Manood ang mga demonyo. Bitaw, so see, tinuod no, ang mga totoo, naghatag na to, nag-promote siya kahadlok. Ang kahadlok na sa tawo. Pero kung nabuhi na kas kahadlok, mo na ning maabot na ning anxiety. Kabalaka pag-ayo, kahadlok pag-ayo. Singin sa'yo nakasuway, mangel. Tinuod no, nga ang mga totoo, naghatag siya o kahadlok na to. Naa sa mindset na to ba nga, what if kung dili na to ni buhaton? Basin yung malason ni puta, buhaton na lang good. Year of the ox baron. Dapat dili ka maligo sang simana. Di pa ka maligo sang simana, kay malason ka. Yung si may tabo, manimahot ang patay. Kay basig malason, kuyawan po ka. Kana pa ato din ng tuhuan po. Di ba no? Sumot na ning tao, nga ikaduha maligo sa sangadlaw. Yung ingnon ka, year of the conra ba ka, bawal maligo sa sangadlaw. Tinood no, ang superstitious maghatag yun sa kahadlok. Ingani po ko sa una. Kabantay mo nga message na mo chat niyo kalit or text. Mo text o kalit ba? Send this to 15 people. Kabantay mo nga na, send this to 15 people. Kung dili ni mo ni-send, malason ka. Karon nga 2026. Oy, send dali, oy. Usa ko ana, send ay 15 people. La pangitaon to si Kuan, sintumini dayon. Ano to tong keypad pa? So see, ang mga superstitious naghatag nino kahadlok na to. Nya ang nakamaot pag yun dili, pag yun tinuod nga kahadlok. Ginamagama, rastaw ba? Unang mutuon na lang po ka. What if di ay? Pamasin na lang good food. Di siya maayog yun, kinaghatag yun sa kahadlok. Munang need siyang diliton. Amin ba mga igsoon? Munang superstitions promote fear and anxiety. O di siya maayog yun. Remember, nga ang word ni Lord, naghatag siya
ug word nga enough na kayo nga mo supply na to sa tanang kahadlok na to. Kay ba mo nga na ay nagbalik-balik nga word ana sa Bible nga nag-repeat siya 365 times. And kay ba mo pila ka days ang usa ka tuig? 365. Naay mo 66 tagsara na may tabo. 365 ra jud ang normal. And kay ba mo sa usa ka tuig natay 365 days and naapoy word ni Lord nga nag-repeat, do not fear. Have no fear. Do not be afraid. 365 times pud na nga nagbalik-balik. And ang nakanindot ana, kung imong i-connect siya sa 365 days na to, nagpasabot na nga enough na kaayo ang word ni Lord nga magpahinumdom na to nga di ta angay mabalaka sa future na to. Di ta angay mabalaka sa atong pang-tuition sa mga anak. Nga di ta angay mga balaka sa atong mga business. Di ta angay mabalaka sa mga biyahe na to. Kaya ang Diyos nagpahinumdom nga naa siya always magprotect, magpanalangin na to sa tibuok tuig mga igsoon. Amen. Muna ingon siya sa Philippians 4:6. Philippians 4:6. Ingon sige ingon niya na, dung anon tugbasa? Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayua sa asa sa Dios. Wala mingon pangayua sa prutas. Wala ingon pangayua sa red envelope. Wala ingon nga magpabuto ka. Kundi asa pangayoon sa Dios. Ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Amen. Nga naabay faith nga Lord tubagon ninimo. Nga nag-eskwela pa ni mong anak, pero naa kay faith nga nagpasalamat ka, Lord, ma-doktor niya ni si Ray Ray. Sorry. Lord, someday ma-doktor niya ni si Kuan. Ma-professional, kanang businesswoman niya ni si Kiki. Idokya? Sakto ba? Gito mo dama ko. Ma-teacher niya ni someday ako mga anak. Amen. Nga naabay pagtuo nga, Lord, tubagon niya ni mo. Kaya ba maunsay nakanindot aning sadyang gisulti ni Apostle Paul? Ang nakakuyaw lagi kay si Apostle Paul nga nagsulti sa mga tao nga ayaw kabalaka, ani nga time na priso pa jud siya. Niyang iyang gisulatan niya mga tao nga nasa gawas sa prisuhan. Kuyawa sa tao nga na priso, maupay nang dasig inon sa mga tao nga wa mapriso. Naiyag yung nasabtan. Kung naan niya ang Diyos, di siya angay mabalakag yun. Nga bisan pag napriso sa, bisan pag kinadidahan siya, di siya angay mabalaka. Kaya ang Diyos kauban man niya always. Ang mga tao na balaka kahay pag-ayo, nga napas gawas presuhan ha. Pero yung ipinumduman, ayaw mo kabalaka. Apan santanan, sa bisan unsa, pangayua, kini sa Diyos. Amen ba mga igsoon? So nabatin nasabtan nga nung need na itong i-delete ng mga superstitious? Kaya sa last point na to, nag-promote manggod tiyag fear and anxiety. Gusto kang kanang fearless, gusto kang kanang gawas nun, gusto kang naay-freedom gyud, gusto kang mawa ng kabalaka, salig ang imong kinabuhi sa Ginoo. Makabaton kag peace gyud mga igsoon. Amen? Mahuman ko ani nga quote matod pa ni Koan. Down pa please. Jose Bergamin sana pag-pronounce siya. Ingon sa isang quote na dunganon tug basa in 1 to 3 go. A belief which leaves no place for doubt is not a belief. It is a superstition. Kasi nakagets. So unang basa na ko ana di ko magbakarunong ha. Gibalik-balik yun ako basa unsa di pasabot ani. Oy, nagbasa sila. May gibalik-balik nila. Without ipasabot ana, ari tanaw mo na ko para bisayo na to ha. Ipasabot ana, kung ikaw, ari tas Christian nga context ha. Kung ikaw na nakipagtuo sa Ginoo pero nagduha-duha gyapon ka, dili na napagtuo. Superstitious gyapon na or tuo-tuo na siya. Baliko na ko ang ipasabot ani, kung ikaw Kristohanon na ka nga naay pagtuo sa Ginoo pero nagduha-duha gipon kaniya nga panalanginan ba ka, nagduha-duha nga proteksyonan ba yung pamilya, dili na pagtuo, tuo-tuo na na.
Ug mo ni nakakuyaw, nito kas Ginoo, musimba na lang ko, pamasin day pug panalanginan ko. Susi, dagang ingana. Musimba ko rong New Year, kay basin day, i-bless ko ni Lord this year. Di ko magsapot-sapot, kay basin day, i-bless ko ni Lord rong karon nga tuig. Nga nabi tayo sa mukan kay nga bata, mamalihian niya kung bagong tuig nga saputon. Ayun, taon doy na. Tabi ra ko doy. Mahiblat mo ko nimo doy ay. Mo pray po ko ni Lord ay kay basin di ay pod panalanginan ko. Mo attend kog prayer pamasin di pog tubagon ni Lord. Kay ba mo kana nga pagtuo dili na pagtuo, tuo na. Same ta sa mga tao nga ming tuoan ang mga Diyos-Diyosan. Hinumduman ang mga Diyos-Diyosan binuhat ras tawo. Pero ang atong Diyos mo'y nagbuhat sa mga tao. And hopefully, mas ibutang ginato atong pagsalig o pagtuo sa Ginoo mga igsoon. Amen ba mga igsoon? Pwede bang palakpakan na to itong aboy nga Diyos? Akong gyangyo ang worship team. Mamanta. Atong awitan si Lord aning pagkamaayo mo, Jesus. Nindot kini siya nga message mga igsoon. Kay matod pa siya ang pulong nga nag-ingon ikaw ang Diyos nga gamhanan. Ikaw ang Diyos nga gamhanan, tanang butang mahimo mo, kung kami musalig kanimo. Ingon siya sa chorus, anak, pagka maayo mo, O Diyos, pagagamhanan mo, O Diyos, wala gayo problema nga wala mo sulbara. Pagkagamhanan mo, Jesus. Amen ba mga igsoon? Atong i-declare sa mubutay nga bagong tuig na to, ayaw ibutang inyong pagtuo sa mga prutas. Ayaw ibutang imong pagtuo sa mga coins. I-declare nga gamhanan din ang Diyos. Gamhanan ang atong Ginoo maigsoon. Amen? Bisan pag naandan sa tradisyon na naandan na nga, oy, swertine, no. Dili mausub ang truth nga wala ing naghatag panalangin ko niyang Ginoo. Yes, Sir Jesus.